Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon? Makakatuon. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga sila mamahimong malampuson. Mga bata, magtuon na usab kita. Kinahanglan nga maminaw kamo pag-ayo aron aduna kamoy makatunan sa atong mga pagtulunan karon. Atong tunan karon mao ang pag-ila sa mga adlaw sa semana. Mga bata, kinahanglan gayud nga mailhan nato ang mga adlaw sa semana. Kung pila ka adlaw ang usa ka semana ug ang pagsunod-sunod sa mga adlaw sa kada semana. Andam na ba mo? Sige, kung andam na, kinahanglan usab nga iandam ang inyong mga lapis ug papel. Aron aduna kitay magamit sa atong mga buluhaton nga angay natong pagabuhaton karon aron ato jud makatunan ang atong mga pagtulunan. Sige. Okay. Mao kini ang atong katuyuan. Una, maila ang mga adlaw sa semana. Ikaduha, masulat ang sakto nga panitik ug pagsunod-sunod dinhi. Ug ang ikatulo, masulti ang mga buluhaton sa matag adlaw nga gitakda. Okay, sige. Ato nang sugdan. Mga bata, una kita mo padayon, ato usang basahon ang balak nga ania karon. Ato kining basahon, paminaw ka mo pag-ayo, aron inyong masabtan kung unsa ang unod sa maong balak. Andam na ba mo? Sige, ato nang sugdan. Ang uluhan sa atong balak mao ang mga adlaw sa semana. Mga adlaw sa semana. Adunay 7 ka adlaw sa semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Sa matag adlaw kita okupado. Sa mga buluhaton kita nagahimo. Dili nato usikan mga adlaw kanato gihatag. Matag Domingo atong ihayag. Tibuok pamilya sa Ginoo managkauban musimba ug muampo. Mga buluhaton sa panimalay sa adlawng Sabado kita moalalay. Manghinlo manlaba ug manghalay aron kanato mahimuot si nanay. Sa mga adlawng Lunes hangtod sa Biyernes, mga adlaw sa mga pagtuon kita nakabaton og interes aron makabot mga kahibalo ug madamlag pangandoy ko nga ako mamaestro. Giganahan ba kamo sa atong balak? Sige. Karon mangutan ako kung naminaw kamo sa maong balak. Unsa ang uluhan sa atong balak? Mga adlaw sa semana. Sige, mangutan ako. Unsa man ang mga adlaw sa semana nga giingon sa atong balak? Okay? Unsa daw? Tama. Domingo. Unsa pa? Lunes. Martes. Miyerkules. Huwebes. Biyernes ug Sabado. Mao kana ang mga adlaw sa semana. Pila man ka adlaw ang adlaw sa usa ka semana? Base sa atong balak adunay 7
ka adlaw. Nagpasabot nga adunay 7 ka adlaw sa usa ka semana. Nga mao kana ang Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Unsa man ang unang adlaw sa semana? Domingo. Unsa man pod ang katapusan nga adlaw sa semana? Matud ba sa atong balak kay Sabado. Unsa daw ang angay natong dili usikan? Unsa man ang angay nato nga dili usikan? Ang mga adlaw nga nanglabay sa atong kinabuhi, no? Kinahanglan dili nato kini usikan. Tungod kay ang mga adlaw nga gihatag kanato sa Ginoo, iya kining gihatag aron kita magmalipayon, no? Daghan kitag mabuhat sa atong pagkinabuhi, apan dili nato hikalimtan ang pagsimba kaniya sa matag. Unsang adlaw kita mo simba kaniya? Sa matag Domingo. Unsa usab ang giingon dinhi sa atong balak? Kanus akita mutabang sa mga buluhaton sa atong panimalay sa adlaw Sabado. Diba? Sa adlawng Sabado kita mutabang sa mga buluhaton sa atong panimalay sama sa pagpanglaba, pagpanghinglo. Aron unsa man ang bation ni nanay kung makita niya nga ang iyang mga anak nagtabang sa mga buluhaton? Mahimong malipayon si nanay ug tatay. Okay. Unsa usab nga adlaw ang gihisgutan sa atong balak nga mao ang panahon sa atong mga pagtuon? Adlaw Lunes hangtod sa Biyernes. Nasabtan ba ninyo og giganahan ba kamo sa atong balak nga gibasa? Hinaot ko nga inyo kining nagustuhan. Okay. Karon ato nang tun-an base sa atong balak, ato nang tun-an ang pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana. Ang unang adlaw mao ang Domingo. Ikaduhang adlaw mao ang Lunes. Ikatulo, Martes. Upat, Miyerkules. Ikalima, Huwebes. Ang ikaunom, Biyernes. Ug ang ikapito, mao ang Sabado. Mga bata, maugayod kini ang pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana. Mausab kini ang pagsunod-sunod sa adlaw kung kini makita nato sa atong kalendaryo. Ang una, Domingo, unang adlaw sa semana mao ang Domingo. Kung ang katapusang adlaw mao ang Sabado. Sige, kinahanglan inyo kining makatunan o inyo kining mamemorya. Aron ang pagsunod-sunod sa mga adlaw, dili kita masayop. Sige, ang una, ang sunod sa Domingo kay Lunes. Sunod sa Lunes kay Martes. Ang sunod sa Martes kay Miyerkules. Ang sunod sa Huwebes kay Miyerkules kay Huwebes. Ang sunod sa Huwebes kay Biyernes ug ang sunod sa Huwebes kay Sabado. Karon mangutan ako, unsa ang sunod sa Sabado? Mubalik kita sa Domingo. Mao kana ang mga adlaw sa semana. Okay. Base sa atong balak nga nabasa, ang mga adlaw sa semana, pipila ka adlaw ang naa didto? Nasabtan nato og atong nakatunan nga adunay 7 ka adlaw sa usa ka semana.
adunay tama ug saktong pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana. Sa gikaingon ko na nga ang pagsunod-sunod o saktong pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana mao ang Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Okay. So, unsa daw ang hustong pagsunod-sunod sa adlaw sa semana? Mingon kita nga Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Mao kadto ang 7 ka adlaw. 7 ka adlaw sa semana. Okay. Sa pagsulat usab sa mga adlaw sa semana, kinahanglan nga nagsugod kini sa dako nga letra. Nagpasabot ang sinugdanan sa ngalan sa adlaw, nagsugod sa dako nga letra. Sige. Karon aduna kitay buluhaton. Sa kini, tubaga ang mga pangutana ug isulat ang saktong tubag sa badlis. Unang pangutana. Kabalo na kamo niini magtubag kay ato na kining nahisgutan kaganina ug natun-an na. Pila ka adlaw ang anaa sa usa ka semana? Pila ka adlaw ang anaa sa usa ka semana? Isulat ang inyong tubag sa inyong papel nga giandam. Ikaduha. Unsa ang katapusang adlaw sa semana? Sige. Balikon nako. Unsa ang katapusang adlaw sa semana? Ikatulo. Unsang adlaw kita musimba? Unsang adlaw kita musimba? Isulat ang inyong tubag sa inyong papel. Ikaupat nga pangutana. Unsang adlaw ang unang adlaw sa semana? Unsang adlaw ang unang adlaw sa semana? Ikalimang pangutana. Unsang adlaw kita mutabang sa mga buluhaton sa panimalay? Unsang adlaw kita mutabang sa mga buluhaton sa panimalay? Sulat ang inyong mga tubag sa inyong papel kay pagkahuman sa atong video atong ihatag kaninyo ang unsa ang mga tubag aron inyo kining i-check ug masusi ninyo kung duna ba kamoy nakatunan sa atong leksyon. Okay, sige, tan-awon nato. Sunod nga buluhaton. Ihanay ang mga musunod nga mga adlaw sa semana. Isulat ang imong tubag sa inyong papel. Okay, unsa daw ang una nga adlaw sa semana? Isulat. Sunod, ang ikatulong adlaw. Hain man din ang ikatulong adlaw. Kinahanglan masubay gayud ang saktong pagsunod-sunod sa adlaw sa semana, Okay. Sunod, unsa ang ikalima nga adlaw? Pangitaa, anaalang kana sa kahon. Sunod, unsa ang ikapito ug katapusang adlaw? Ang sunod, unsa ang ikaduhang adlaw? Sunod, unsa ang ikaupat nga adlaw? Ug ang katapusan, unsa ang ikaunom nga adlaw? Isulat kana ninyo sa inyong papel. Isulat kini sa saktong pagkasulat nga timan-an nato nga ang pagsulat sa ngalan sa mga adlaw kinahanglan ang unang letra
nakasulat sa dako nga letra. Tan-awan ninyo ang Lunes, di ba? Ang letrang L nagsugod sa dako nga letra. Ang Sabado nagsugod sa dako nga letrang S. Ang Miyerkules nagsugod sa dako nga letrang M. Ang Domingo nagsugod sa dako nga letrang D. Ang Martes nagsugod sa dako nga letrang M. Huwebes nagsugod sa dako nga letrang H. Ug ang Biyernes nagsugod sa dakong letrang D. Timan-in ninyo, kinahanglan sakto usab ang pagkasulat niini. Base sa gipangayo sa pagsunod-sunod sa mga adlaw, kinahanglan isulat nato ini sa sakto nga pagkabutang. Okay, sunod. Ania pa ang mga buluhaton. Isulat ang saktong adlaw sa blanko. Base gyapon kini sa saktong pagsunod-sunod. Biyernes, blanko, Domingo, unsa man ang nawala dinha. Sige. Ikaduha, blanko, Martes, Miyerkules. Sige daw. Ikatulo, Huwebes, Biyernes, unsay sunod sa Biyernes. Sabado, blanko, Lunes. Unsa man ang anaa sunod sa Sabado. Kung kita mo balik na usab sa laing semana. Sige. Ikalima, Miyerkules, blanko, Biyernes. Isulat ang inyong tubag sa inyong papel. Unya atong susihon, unya kay ihatag nako ang saktong tubag. Sige. Ania pa ang lain pang mga buluhaton. Ania pa ang lain pang buluhaton. Tubaga ang mga pangutana ug isulat ang saktong tubag sa badlid. Isulat ninyo ang saktong tubag sa inyong papel. Una, unsang adlaw sa dili pa ang Lunes? Sa dili pa moabot ang Lunes, unsang adlaw? Okay. Unsang adlaw sa dili pa ang Lunes? Ikaduhang pangutana. Kung Martes karon, unsang adlaw ugma? Kabalo na mo ani mo tubag. Kung Martes karon, unsang adlaw ugma? Ikatulong pangutana. Ito baga kini ninyo sa inyong papel. Kung Sabado ugma. Paminawa pagayo ang pangutana. Kung Sabado ugma, unsang adlaw karon? Kung Sabado ugma, unsang adlaw karon? Ikaupat nga pangutana. Unsang adlaw ang sunod sa Huwebes? Unsang adlaw ang sunod sa Huwebes? Ang ikalima nga pangutana mao kini. Kung Sabado ang katapusang adlaw sa semana, unsa ang unang adlaw sa semana? Kung Sabado ang katapusang adlaw sa semana, unsa ang unang adlaw? Isulat ang inyong tubag sa inyong mga papel. Okay. Sunod. Nahuman na nato mga bata ang atong mga buluhaton. Busa ani anak kita karon sa atong pagpamalandong. Kinahanglan mga bata nga angay gayud nato kining timan-an. Sa atong natun-an na gikan sa balak nga atong gibasa o sa pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana, atong nakatunan nga aduna di ay 7 ka adlaw sa usa ka semana.
Pila ka adlaw mga bata? 7 ka adlaw sa usa ka semana. Mao ka na ang una natong timan-an. Aduna di ay 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ikaduha nga angay natong timan-an nga adunay tama ug saktong pagsunod-sunod sa mga adlaw sa semana. Unsa man kadto mga bata? Ang unang adlaw mao ang Domingo. So, ang saktong pagsunod-sunod sa ngalan sa adlaw sa usa ka semana kay Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Okay, ikatulo nga atong timan-an. Timan-an nato nga sa pagsulat, sa panitik, sa ngalan sa adlaw, kinahanglan nga magsugod kini sa dako nga letra. Kun magsulat kita og ngalan sa adlaw sa semana, ang sinugdanan nga letra niini kay nakasulat sa dako nga letra. Nasabtan nato og nahinumduman ang angay natong timan-an sa atong nakatunan. Unsa gani ang atong gitun-an karon? Ang atong gitun-an karon mao ang mga adlaw sa semana. Okay, sige. Nahuman na nato ang atong mga pagtuon. Karon, ako nang ihatag ang saktong mga tubag sa mga buluhaton nga atong gibuhat. Sukad ka ganina. Sige, una, numero. Pila ka adlaw ang anaa sa usa ka semana? Ang tubag? 7. Adunay 7 ka adlaw sa usa ka semana. Ikaduha, unsa ang katapusang adlaw sa semana? Ang tubag? Sabado. Ang tubag? Sabado. Okay, susihan ninyo ang inyong mga tubag. Kay kung makakuha kamo og saktong tubag, nagpasabot nga, duna gayud kamoy nakatunan. Ikatulo, unsang adlaw kita mo simba? Adlaw nga Domingo. Ikaupat nga pangutana. Unsang adlaw kita? Unsang adlaw ang unang adlaw sa semana? Ang unang adlaw walay lain kung dili ang adlaw Domingo. Unsang adlaw kita mutabang sa mga buluhaton sa atong panimalay? Adlaw nga Sabado. Kana ang mga saktong tubag. Mga bata, kung nakuha ninyo ang score nga 5/5 nagpasabot, naminaw gayud kamo ug nakakaton kamo sa atong gitun-an karon. Okay, sunod. Ihanay ang mga mosunod nga adlaw sa semana. Isulat ang inyong tubag sa blanko. Sige daw. Ang unang adlaw mao ang Domingo. Unsa ang ikatulong adlaw? Domingo, Lunes. Ang tubag, Martes. Unsa ang ikalimang adlaw? Sige, ang unang adlaw kay Domingo. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Ang tubag, Huwebes. Sige daw. Unsa ang ikapitong adlaw? Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ang tubag, Sabado. Okay. Sunod, unsa ang ikaduhang adlaw? Domingo, Lunes. Ang tubag, Lunes. Unsa ang ikaupat nga adlaw? Sige, magsugod kita sa Domingo. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules. Ang tubag, Miyerkules. Unsa usab ang ikaunom? Sige daw. Domingo, Lunes,
Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Ang tubag, Biyernes. Kinsa man kaninyo ang nakakuha og 5/5 o 7/7? Kana sila ang mga bata nga nangaminaw gayud sa atong mga pagtulunan. Sige, sunod nga buluhaton. Sunod nga buluhaton, mao kini isulat ang saktong adlaw sa blanko. Unsa nga adlaw ang anaa sa taliwala sa Biyernes ug Domingo? Ang tubag, Sabado, di ba? Biyernes, Sabado, mubalik dayon pagka Domingo. Di ba? Sige. Unsa ang adlaw sa dili pa ang Martes? Lunes. Sakto ba? Lunes, Martes, Miyerkules. Sakto. Kini, ikatulo. Huwebes, Biyernes, ang sunod? Sabado. Kini ikaupat. Sabado, Blanco, Lunes. Unsa? Domingo. Miyerkules, unsay sunod sa Miyerkules? Huwebes. Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Okay. Kini mao ang katapusan nato nga mga buluhaton nga atong nabuhat kaganina. Tubaga ang mga pangutana ug gisulat ang saktong tubag sa badlit. Unsang adlaw sa dili pa ang Lunes? Sa dili pa ang Lunes? Domingo. Kung Martes karon, unsang adlaw ugma? Martes karon ugma unsa? Miyerkules. Kung Sabado ugma, sige, una-una pag-ayo. Kung Sabado ugma, unsang adlaw karon? Ang tubag, Biyernes. Kung unsang adlaw ang sunod sa Huwebes? Biyernes. Kung Sabado ang katapusang adlaw sa semana, unsa ang unang adlaw sa semana? Domingo. Mga bata, nasayod ko nga duna gayud kamoy nakatunan sa atong nakagitunan karon, no? Mas pasalamaton ko tungod kay ang mga bata naminaw gayud ug nagtuon sa atong mga pagtulunan. Tungod kay pinaagi niining video mga bata, aduna gayud kamoy makatunan kun kamo naminaw ug nagbuhat sa mga buluhaton nga gipabuhat kaninyo. Busa mga bata, kung gusto ninyo nga magtuon pa sa daghan natong mga pagtulunan, daghan pang mga video ang atong makatunan dinhi sa atong channel, ang Tinugbunganong Binisaya, no? Pwede ninyo kining ipahibalo o i-share sa inyong mga kaila aron sila man usab makakaon sa mga pagtulunan. Ug mao lang kadtong mga bata, hinaot ana kamo sa maayong kahimtang. Goodbye.